Ani nga na mga dagkong balita karong adlawa sa One Mindanao. Kakulangon sa storm drain ug mibabag nga mga gapnod ug basura, pipila sa gitumbok sa DPWH nga hinungdan sa mga pagbaha sa Davao City. Mga magsuong Duterte, dungan nga mibisita sa ilang amahan nga si kanhi Pangulong Rodrigo Duterte sa ICC Detention Center sa The Hague. Tulo ka dagkong korporasyon, lakip Singapore Changi Airport, interesado sa public-private partnership tali Davao International Airport. Bagong himugso nga baby boy, napalgam patay sa daplin sa kalsada sa General Santos City. Religious fluvial procession, gipahigayon sa Cagayan de Oro City, isip pagsaulog sa kapistahan ni Senyor San Agustin. Mga manginhasay sa Samal Island, lakip sa nagabantay sa baybayon aron makapadayon sa ilang panginabuhian.